agid. Ah! May sabi nga tupra ka na unong. Mataman sa mati pinagmamang. Mabalin niya mo ni Kasjay mo. Okay ba? Isa pang dura. May sabi nga tupra. Tupla. Ah! Hoy! Ako rin kayo sa limuuton na mo. Nako. Atan, naglabos ni Manny Pacquiao. Ako rin kayo. Kilala yun ni Manny Pacquiao. Sino? Dahil to yun eh. Nagbalin mag-asyat na pinak. Nako. Sino timayat? Nga. Nga makidin nanugang kanyak. Oh, may laban. Makatoy ta. Patultulang ka. Unay. Ado patumba na atoy. Hoy. Ado patumba na nga red horse skin kwa. Hoy. 4x4. Nagalas. Mayatsa. Okay. Naku, apikas toy. Magtindag po ti mikropono. Awan ti bailnan. Hop. Nako. Tayo ko na. Po yun. Mayatsa da ito lollipop da dito. Ano nga lollipop ata? Hala, kaya't dansan ti lollipop. Kaya montay. Hadapay may isa. La permi ilik na antine. Kahit na jay lollipop. Ano nga lollipop ata? Jay kulay brown win kulay pink. Why? Hahaha. Namitain. Ala. Kalau lollipop na sa dirabe eh. Ajay, magpiano ako na eh, bro. Bro, Kung guna na jay palakbak na. Hehe. Naniniwala naman na eh. Ha? Hamo ko na nantay. Kung na naman eh. Nalainga nga dumilpat. Tiyan na. Dilulipap. Anak klase nga lollipop. Ay, kitipindi ah. Oh, kini na. Nag-ibusa jay lollipop kay kayat ko na jay. Ha! Ano, Jay? Palakpak. Palakbak mit na angkil na eh. Lollipop ti bigat mo lollipop ti rabi eh. Nako, mabalin. Mabalin lang ta. Depende sa klase ko na Tibigat, tingga na rabe eh. Nako, mayat sa niyang kalmay katiman talulipapon ka. Agpalpal. Ay, ay, yes. Haan, mare, mare. Nag-ibas na dyan lollipop. May kanangkol. Sa bali din ay bagak, pasensya kayon. Ay. An. Ag lollipop ta, kung anak ko man. May katipe lang takantaan da, katikunak. Haan nga di lulipap. Sumgamit ngamin Nako, Amam ti tao ti San Carlos man nagbabaan. Oh. Iso ti kayat da dyan masunsundo. sino di kayo na nga malulipap? Ay, nag-ibas na Ay, ay, dyan ay, eh. Itaas ang kamay ko na nangarod. Ajay na, ajay na, ajay na. Umaikat to'y maday. Aya. Ho. Aday te veterano ti lollipop da itoy. Ala, mga ti lollipop da ita. Tatay pa'y agberberop ti lollipop ka no, tito'y San Carlos. Araw. Aguray ka! Ay, awan lollipop na dayta! Sa bali tinaalam! Sa balin sa mo tinasarakak si kayo. Ay, ajay ko aja. Oh, tahong, kun na dayjay. Dakol masuso na nga niya. Sungaron! Sa balin sa! Ay, kataw, urayoy. Kilalak daytoy. Ajay laklak ko ti bagong ini kanto. Haan yung ay kaskas na tanalaing mo lang dumilpat na ito. Ay, po! Totoo ba? Depende. Nako. Depende ka no, may tayo din. Aguray ka ito masisira pa mo dito, apikas to'y. Ama mabalata. Okay. Hello. Nanagam mo. Annabel, nakakun ko naman. Apay, di mong bundok Annabel naman sa umaga, sa Annabel gabi. tibigat. Sa gabi. Ana? Si siya itong barasagang kan. Ara, sige. Alay. Kurang ti Ulit. lollipop dayta. Ananagam mo tibigat. Annabel. Tirabe. Diego. Nako, Diego. Agbagay ta, Diego. Shock ni Jega. Okay, manataw Jega. man. Kaso mas majoga naman. Ah, 24? 20 po, kunana. 20? 24. 24. Dabay bala mo, 25. Oy, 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 oy. Hoy, bawal ata. The girlfriend man. Boyfriend. Oh my God! Sugar daddy.
Ay, Damagimit na kakit. Ada kanu kanin ni lollipop mo. Nako. Okay. Kantahan tayo magkano ni Diego. Ano nga kanta? Mani mani. Ay! Mani-mani nga, kote-kote ko na na. Kahit ko tayo dyan, mani-mani, kote-kote ko na na. Diego, para kanya mati yung kanta di ka abay ko. May gatoy. May gatoy! Barsagang ka nagbayag ka. Tagatoy ka sang Carlas. Kanaap ka pinanom ni madam. Ha? Ewan ka no, madam. Ewan ko sa'yo. Una na mo. Ha? Tips po. Kamag-anak. Nagaluwad kay tawan sweldom kin ni madam. Kamag-anak ni Iti madam naman ata. niya feedback na may gatoy. Ngamin, Diego, the problema. ano? Ngamin, dumayok tayo San Carlos. Tagatoy ka ba? Ay, nadya balay, oh. Uray! Api ngamin, makilalam tayo. Problema ngamin talaga ti pagturuga. May kadyabalayag, may sakit. Nako! Ako rin ka. Sana ka, no? I-mic mo, tapno mo. May kadyabalayag, may sakit. Mano baboyaw. Awan. Namot tayo, gawin na lang jaramunan. Ay, awan baboy na ngayon. Awan. Ada ko, dagana at dagana. Dabalay ko. Ay, dabalay na. Mano. Talo. Talo. Ha? Nako! Pataman tatagam. Oh, may saji ko ko. Nako, nagadaw. Pataman talulipap. Sure. Naging masound. Hala, tiro! Ay, kaya pala. Okay, para kanya matoy Diego, ah. Ha? Haan mo ba nga mabaling ngalan at tataan eh? Dito yung kalabay ko. Diego, kinakabahan ka ba? First time mo, sumagot ka? Opo. Kinakabahan siya, shit. Kinakabahan din ako. Ano ta? Sige. Come on. Diego, para sa'yo to, ah. Liga dito sa tabi ko. Huli ka to! Ang isip ko'y litong-lito, di ko alam ang gagawin. Harap ako sa pagkuling ng iyong pansin. Kapag nasasalubong ka, dibdib ko'y kakaba-kaba. Parang ang tuhod ko'y nalalambot na rin. Dala-dalawa ka yung chicks mo dito. Ayun na nga't sumulyak na ang napupungay mong mata. Kasalanan ko ba ang mapatulala? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko. Do'y kinakausap ka at sweet lang talaga. Medyo may holding hands pa nga, parang ayoko nang magising pa. Yung kanana ka na dyan. Oh, ako't litong-lito, di ko alam ang gagawin. Hirap ko kapoy ng mangarap ng gising. Inisip-isip kita, ay charming mong mga mata, pati ang bungay mong wala kasing galing. Ayan na nga't sumulyak na ang magkakungay mong mata. Kasalanan ko ba ang mapatulala? Ganun na ka! Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Alam na. Ako rin, Jack, Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko. Sana'y masabi ko sa'yo ang nakatagong lihim ko. Ikaw ang tanging symbol ko. Animal. Maragbabain, box! Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko.
day jay. Palakpak ti ko na! Palakpakan ka no. Ang gana na namit eh. Palakpak. Jay namit na eh. Kasi ka no, ti kayat na nga palakpak. Ada nga Sano? nigam ka. Nagpalakpak ka man. Testing mang. Naku, sa bali mo ta palakpak mo. Inosente box. Ala, naging mas Ikaw ang tanging dream boy ko. Okay. May sabay nga damag ka. Ana. Paiso malalay ta. Ana day jay. Paiso atay. Pindutim. Okay. Kuna nagarot, malaman mo daw sa isang pindot. Iti ka rin. Nonya di galak kanya, Ay, galang kanya. Ay, gayam tayo, gayam tayo. Pagkakataon mo na yan, huwag kang mahiya. Huwag Para sa kang akin mahiyang nagtan. magtanong. Duwa lang, Merak, duwa med, lang. ganito, Duwa lang ganito, tigganak. Talo ah. Duwa lang. Ato mo niya. Panirami tatay nga. Duwa lang. One. Alauna may isa. Oh. Excited ako. Jainek. Okay lang po ba? Maglalaro lang po kami sandali ni Diego. Oh. Awan makilala ok. Oh. Di makilala ok, baog. Hoy. Di makilala ok, bungaw. Kunana ni Kun, naku sayang siya. Lat ako maumay. Sino? Anyan ni nakadilaw. Sino nakadilaw? Ay, hoy! Kung kunana Sino nakadilaw? na. Dilaw nga ngipin? Hoy. Dilaw Ano nga ba? padugayam. Diego, ready ka na ba? Kinakabahan ka ba? Opo. Naku, opo. May katoy na naipatultulang kan. Okay. Abay, Manatig ganak. gamana. Ay, ganam. Music, maestro! Han nga dakis dayta. Ikanda kami ti kwake, pribilehiyo. Una da ron. Han nga dakis dayta. Pagkakataon mo dayta, baklamit lang dayta, susunod dayta. Hawaii! Hoy! Nung puraw jay bukel, tambo-tambo. Naging mas dayday. Abangan mo ha. Nung lalabag at jay bukel, pupugay, oh, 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 oh. Nung nangisit jay bukel, takikalpin. Ajay, inaklak na ni Chaka, hindi ko may. Nung nasilap jay bukel. Ana. Ako rin ka, ay, straight ka na. Oo. Ato yun ha. Oh. Saya-saya atem. Ito'y ka lang gamin, apay nga pang Barsagok sa ato yan. Okay. Babay, ala! Abay, Jay! Okay. Paalam ka mo. Win ko na natatay. Okay. Anak ko na, Apay damo, organista dito nga. nayaw awan to, kininana. Ready? Okay. Okay. Nung natangken jay bukel, ay niyog dayta. Ganun mo na! Nung nasilap jay bukel, kamatis dayta. Nung nakulog jay bukel, ibong dayta. Oh. Yung nung nakuti jay bukel, ana. Ana, ana, Makatugtog kel dayta. Alright! sarbe ka taon ang tine. Uray lang ito, kagdarabe. Kala ka mo na. Sala kamit ah. Layang kel. Oh, palpalakpak lang ka. Palakpakan kel. Thank you. Huy. Nung puraw jay bukel, O, ano manin? balot Nagimas Oy, dayta. nagimas ni Balot. Balot manabaw. Matabilit na. Nung nalabag jay bukel, rambutan dayta. Ay, nagimas ni Sipsip eh. Nung nangisit jay bukel, lumboy dayta. Sip-sipag. Nung nasilap jay bukel. Pinagkulagtit ka man. Ana, Jay. Ay na. Hey, ana. Hey! Hey! Madi na Ate, kayo ba game?
Ama din na pag-gimbabs. Adamo napkin na. Agrigla. Ay, ukal ni Uncle. Nung natangkel day bukel, Ana? ulo na day Apo. Ana nga ulo. Nula silap day bukel, muging mo day Oy, lipis. Nubas pa si Jay may sa ang mitaw dayta. Nudak takel Jay may sa bungaw dayta. Nakaw nilipas yung time. At dapat kasunod na ajay. Ajay, dapat ajay mani-mani. Kuna na. Dabay. May sapa. Kaya mo di man eh. Ajay mani nga kuti-kuti. Kuna na. No puraw Jay mani imported dayta. Nala. Nagimas ajay mani na box. Dabagin man na Ramana man tamanay. Eh, daga di mani na dahi toy. Awang ka no mani na. Nako. Impakugit nan. Ako rin ngayon, tao rin lagkitib-gitib ti manay kahe. Ati ulok. Ulo. Naku, palakpak. Nagpala. Kaya palakpakan naman po natin si Diego. Ay, say Annabel. Annabel. Pakis naman ako, Annabel. Bago kita pakawalan, bago kita balagkis. Hala, si Annabel pa! Nakakainis. Isa pa? Hala, parang tanga talaga. Annabel, wag. May tanong ako. Oy. Ana na imimas. Halik ti maningim, halik ti itlog. Naku, shit. Ana? Shit na pinak. Sa mani ako. Eh, mani yun. Ha? Hala, Wala ka. Sige, mapa na Jabalayo, ha? Ang malami tulot na Jabalay da. Ayan, palakpakan naman natin si Annabel. Pagkatapos natin sa mani, sino naman ang gusto sa itlog? Agyaman kami, dito para tatapos. Sangat, charot.